Ato ta mga igsoon sa 1 Samuel, praise God, chapter 1 to 15. Supposed to be whole chapter ni mga igsoon, praise God. Pero ako lang ning praise God, kuha ang mga importante kayo nga praise God puntos, no, diri sa pulong sa Dios sa 1 Samuel chapter 1. 1 Samuel chapter 17 verse 1. Now the Philistines gathered together their armies to battle, and were gathered together at Shuko, which belonged to Judah, and pitched between Shuko and Azekah in Ephesdamim. And Saul, the men of Israel, were gathered together and pitched by the valley of Elah, and set the battle in Ari against the Philistines. And the Philistines stood on a mountain on the one side, and Israel stood on a mountain on the other side. And there was a valley between them. And there went out a champion out of the camp of the Philistines, named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and a span. And he had an helmet of brass upon his head, and he was armed with a coat of mail. And the weight of the coat was 5,000 shekels of brass. And he had greaves of brass upon his legs, and a target of brass between his shoulders. 7. And the staff of his spear was like a weaver's beam, and his spear's head weighed 600 shekels of iron. And one bearing a shield went before him. And he stood rather, and cried unto the armies of Israel, and said unto them, Why are ye come out to seek your battle in Ari? Am not I a Philistine, and ye servants to Saul? Choose you a man for you, and let him come down to me. If he able to fight with me, and to kill me, then will be your servants. But if I prevail against him and kill him, then shall be our servants and serves us. And the Philistines said, I defy the armies of Israel this day. Give me a man that we may fight together. When Saul and all Israel heard those words of the Philistines, they were dismayed and greatly afraid. Now, David was the son of that. Mulok sunod na may sa 45. Para nga 45 to 50. Then said David to the Philistine, Thou comest to me with a sword, and with a spear, and with a shield. But I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied. This day will the Lord deliver thee into mine hand, and I will smite thee, and take thine head from thee, and I will give the carcasses of the host of the Philistines this day unto the fowls of the air, and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel. Praise God. 47. And all this assembly shall know that the Lord saveth not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and He will give you into our hands. And it came to pass when the Philistines arose and came drew nigh to meet David, that David hasted and ran toward the army to meet the Philistine. 49. And David put his hand in his bag, and took thence a stone, and slang it, and smote the Philistine in his forehead, that the stone sank into his forehead, and he fell upon his face to the earth. So David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine, and slew him. But there was no sword in the hand of David. But there was no sword in the hand of David.
So I would like to preach this morning mga igsoon entitled Breaking Barriers. Breaking Barriers. Ang lumpat no, sa mga babag. Praise God, hallelujah. O lamanuhay mong katapan mga igsoon o tingna siya. Praise God, hallelujah. Ang Diyos, praise God, anaa kanunay nimo. Breaking barriers. Ang paglumpat no, sa mga babag. Ang pagbungkag sa mga babag. Praise God, ako rin kitan ang mga igsoon ang barriers, no, just to kuan lang, pagpasabot para ato kinumasabtan ang barriers mga igsoon. So nag-ingon sa Merriam-Webster mga igsoon dictionary, something material that blocks or is to intended to block passage, or a natural formation or structure that prevents or hinders movement or action. O sa kuning kini ka butang, no, material, no, nga may nakapababag may igsoon, nga hinon dili na ka makaagi. No? Praise God, or a natural formation or structure that prevents or hinders, no, makababag sa mga movement or action. O ang synonyms ni mga igsoon, praise God, ako kitan ang obstacle, hindrances, barricade, fence, hedge, or wall. Praise God, mo ni siya ang mga synonyms no, sa barriers. O nagatuo ko mga igsoon nga diin gusto sa Dios sa iyang mga katawan, sa iyang mga anak, nga bisan unsa may mga pagsulay nga maabot sa kinabuhi, unsa may mga problema nga maabot sa kinabuhi sa iyang mga katawan, gusto sa Ginoo nga diin kanunay kita nga magmadaugon. Amen? Praise God nga bisan adunay mga daghang babag, no? Adunay daghang mga hindrances mga igsoon. Praise God, hallelujah. Gusto gyud sa Ginoo nga matag usa kanato mahimong magmadaugon, magmauswagon, magmalipayon, praise God, magmadasigon, praise God sa pag-alagad kaniya. Amen? Dato pagpakan ito na ng Ginoo mga igsoon. Praise God, so adunay panuntihon sa una pa ni mga igsoon na elementary days that says poverty is not the hindrance of success. Dinoon pa ni? Nga ang kalisod ko ng mga igsoon, dili babag, aron ka magmalampuson. O gipamatud-an yun. Nga diin daghang mga tao nga grabe kalisod, grabe ang kawalan-on mga igsoon. Way tarong trabaho ang amahan. Kuan lang, harap, basurero, tigbaligya lang balot. Praise God, hallelujah. O uban, mga ordinaryo lang trabaho. Apan, wala na himong babag ang kalisod, mga igsoon kawalan-on, nakapa-eskwela silang mga anak, mga igsoon na himong mga professional. Hello? Praise God. O, vice versa po. Daghan ko mga kwartahan, kaniin, nahimong wala makahuman sa bag. Eskwela, kahit nagpugoy-pugoy man. No? Praise God, nagsuot magbisyo-bisyo. No, ang uban, enter ko sa'yo sa gugma, muna nga ni turok ang gugma, wak na hinoon katuwa sa eskwela. Praise God. Hallelujah. O napamaton-an sa mga igsoon, praise God, halos ako lang nga research, praise God nga, dili ang pagka-learner o ang pagkabugo mo ibabag na dili ka makahuman sa pag-eskwela. No, sa ako rin research ha, I don't know sa inyo, sa ko alam ni, nga daghang mga lisod, mga school learner, mga kung sa kalimutan ng pagbugo yung patrudyo. Kaya siguro ikaw makatestify ka kay nako'y mga bat sa una mga igsoon, elementary hangtod na school, hugo yun, lisod yun ikaw ng pangutok, pero
igsoon mo eskwela. O karon mga igsoon na mo, makaingon ko ba nga, di kinali mo ma-judge no ang tao. Kaya karon mga igsoon na mo ng mga maestra. No? Tanawa, talaga. Ako gini na testify man sa ako gini na witness. No? So, dili ang pagka-slow learner, dili ang pagka, yun pa, murag dili pa na maayo nga termino gamiton, pugo. Nga mo imuhang basihan mga igsoon, mo imuhang rason, nga mahimong babag, nga dili na ka makahuman sa pag-eskwela. Hello? Di lang kung paisa direct sa mga slow learner. Praise God. No, dagang nagkahuman. Pero dagang sa mga bride, mga igsoon, bride sa klase, pero bugos gugma. Hello? Bride sa klase, pero bugos gugma. Praise God. So, dili kita mo'y basihan. O, bisa pa man mga igsoon, praise God, dili basihan ang mga disability or handicap nga mahimong babag mga igsoon nga dili nimo makapot ang imong gipangandoy. Hello? Praise God, ato pagpakan atong naikon ng Ginoo mga igsoon. Dahil kung Jesus. O karang tagaan ka mo, ang uban, kamo na kay ako na rin na preach sa mga igsoon, na-apil na ko rin sa wali, pero gusto ko nga inyuhan yung kita karon pagbalik para nga ma-inspire tantanan. Praise God. Nakaila mo mga igsoon ni Nick Butchisi? Amen. Praise God. A man without arms and legs. No? He was a motivational speaker, mga resource speaker, mga igsoon. Mura rin siyang na-pastor na kay daghan na mga naso ng iyan adto nga nahimo siyang motivational speaker, mga igsoon. O kung gusto na ko nga ipakita ninyo para nga diin, praise God, maka realize ito mga igsoon nga dili babag mga igsoon, praise God, nga dili ka magmalampuson unsa may imuhang gitingaw or imong ipangandoy. Muni siya si Nick, no? Walay kabot. No? Walay tiil na siya tiil. Magkamay lang kasi mga igsoon dili tiil. No? Tanawa. Kamalayo, magkaklaro mo diha. Oh? Oh, tanawa, nag-forward pa. Pwede ninyo ulis ng balay na yung mga Wi-Fi or may mga data. Tanawan nyo para yung yang story. No arms, no legs, pero pwede mo langoy. Pwede mag-basketball, mag-soccer. Pwede mag-drive. Pwede mag-horse riding. Pwede mag-surfing. Pwede magluto. Grabe mga igsoon. Oh my, wake up. Oh. At 3 minutes mo ni. Oh? Wala nga kung atong sabto nakahimo magani siya ng pagtapos ang pangandoy nga dili kumpleto. Amen. Adunay kapansanan. Kita na hinuon mga igsoon. Oh. Oh, na-shoot pa. Namasul. Namasul. Oh, kagwa pa nag-ista. Nalikuha. Ihubo na yun sila para makita yun na wagi kamot. Nawa. Diving pa. Nasuhin po. Usa ko paglangoy. Panabalitong pa. Yawa. Dalawin naglangoy. Langoy ito. Ipadong sa taplin. Tawa. Ay na. Ito yung gamay. Yung sa pagsaka.
Oh. Yan sa isa pa. Oh, tanawa, sakay pagkabayo. Nawa. Oh, nawa. So, di gini istorya lang na gini video. Oh, nawa. Oh. Oh, nag-speedboat pa. Siya pa nag-drive. Oh. Oh, nag-ibiyaan na. Naguna-una na yung video. Agi-buko na mo siya. Tanawa, gisunod sa mga mata. Uyawa pa na. Sagirit pa. No, so, muna yung istorya rin, no, daghan pa kayo siya mga video. O, imo ni siyang ma-search nga daghan ni siya mga invitasyon, no, sa matag lugar, matag nasod, labi na sa mga graduation. So, karon ako lang rin ipakita mga igsoon, praise God, para nga ma-challenge ta. No, para ma-encourage ta matag-usa mga igsoon, nga kaya manggaling nakapot, kaya manggaling mga igsoon nga naangkon ang ipangandoy sa usa ka tao, nga adunay kapansanan o adunay disability, unsa pa kaha kita mga igsoon nga kompleto, ug unsa pa kaha kita mga igsoon nga adunay Dios nga atong gialagad o ginasimba. Amen? Praise God! Hala ito pagpakan atong daygon ng Ginoo. O karon, praise God, kung atong balikan ang maong story mga igsoon, siguro matag-usa ka nato nakahibaw na niini nga istorya. Siguro matag-usa ka nato mga igsoon praise God, na natay idea, no? Ano na natay nabis mga igsoon niini nga istorya. Praise God, you know, praise God, we are confronted with impossible barriers daily. Matag adlaw, no? Nag-atubang ta mga igsoon mga imposible nga mga babag. Praise God, adlaw. Each one of us will be confronted with barriers. No? Dili barriers nga sama mga igsoon sa akong example, just like wall, no? Sa mga structure, mga building diha. Praise God, bro. I do believe mga igsoon nga daghan, praise God, nga mga nakapabag ka nato, nga di inuwala ta mahimong, praise God, magmalipayon o magmanasigon, praise God, wala ta mga igsoon mahimong magmainiton sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, daghang mga babag, nga din wala pa gid nato nakap-ot mga igsoon ng atong mga gitinguha o atong mga gipangandoy. Praise God, so something that will be stopping you from getting to the place that God wants you to be. So, ano na lang mga nakababag mga igsoon, gusto sa Dios nga mahimutang ligon nga Kristohanon. Gusto sa Dios nga kanuna tayo magmanaogon, gusto sa Ginoo magpauswagon ta, gusto sa Ginoo nga ikaw kanunay magmanasigon, apan adunay mga daghang babag. Nga diin, praise God, hallelujah, na imong nawa imong kadasig, nawa imong gana sa pagsimba, o napektahan na sa dinuon mga igsoon ang imong mga panalangin. Murabag, nalayo na sa dinuong kasgrasya mga igsoon, murabag, nagbukod na kang maayo sa grasya mga igsoon sa mga panalangin, kaya nga naman, unang naapektahan mga igsoon ang imong pakigrelasyon sa Ginoo. Kaya mas imo man nung iuna ang imong pagbukod sa panalangin, pagbukod sa grasya, ibig ang atong unahon, ang tag-iya sa panalangin, ang tag-iya sa grasya. Dito naman tayo nagsigigugod sa grasya sa panalangin. Nga mas nabor ba yung mga igsoon nga magbukod sa grasya, magbukod sa panalangin, mas nabor na kusog og dagat ang grasya. Di na ginunta kapas, di na ginunta kagukod. Apan, I encourage everyone mga igsoon nga ang atong bukton, ang atong unahon, ang tag-iya sa panalangin, ang tag-iya sa grasya mga igsoon. Okay, balik na sa atong text mga igsoon, o sa atong teksto. Diri atong nabasa mga igsoon nga ang mga Israelites, praise God, hallelujah, adunay uning para ato gid para masabtan nila nato. Ayon ta sa verse 1. Niining higayuna nagtigom ang kasundaluhan
Kristiyanon alang sa gubat. Dito sila magtigom sa suko nga sakop sa Huda o nagkampus nga tunga-tunga sa suko o sa Asika dito sa yuta sa Espidamin. Sa laing bahin, gitigom usab ni Saul ang kasundaluhan sa Israel o dito sila magkampo sa walog sa ila o nangandam sila sa pagpakik-away sa mga Kristiyanon. Ang mga Kristiyanon dito sa bukid at bang kanila o ang nag-ulam kanila mao ang walog mao ang valley. Ano ha? Sa Pika side ang mga Palestinians. Sa Pika side ang mga Israelites. Ang tunga-tunga may sun ang valley. Ano ha? So ato ni sabton. Onya mikula gikan sa kampus sa mga Kristiyanon ang usa ka maayong laki sa gubat. Grabe, adunay maayong laki sa gubat sa mga Palestinians nga gitawag mga igsoon nga si Gulayat. Nga diin ang iyang height ni mga igsoon base sa research 9 kapin ang height. So giganti. So kung taas man po mga igsoon nga wa abot size, hapit na ng size, how much more ang 9 na mga igsoon? So kini siguro kay umre ka mo cheese. Murag kini ang gitason. Ay siya, imagine. Kung atong ipatapa din ni Sister Susan. Isa pa ipatapan na to ali? No? Ate Mary? So dili mga igsoon. Nya, unsa gingon diri nagkalo siya helmet nga bronze. Bronze mga igsoon nga helmet. Di sama sa helmet ni Ginoo mga igsoon nga gikan sa miracle fruit. Helmet bronze mga igsoon. Og may padalimon siya sa iyang lawas og kini may gibukaton nga 57 ka kilo nga bronze. Can you imagine 57 kilos mga igsoon made of bronze? Nga mo iyang kining dili ka na iyang isuso pa para na armor. No? Praise God. Tanawa niya 57 kilos kinsa man kunoy makayanuyanog dala ani. Bugas lang nga 50 kilos kinahanglan mo ginato pas ano? Ang uban kaninyo di mo kay kadaog nag-ayo lang kadag kung kaon pero 50 kilos di kadaog. Na imagine. O diri mga igsoon sa iyang bitiis tanawa protected din siya. Sa iyang bitiis mga igsoon may panalipon nga bronze o usa ka bangkaw nga bronze usab iyang gikabiba. May bangkaw nga bronze, na helmet nga bronze, na ako'y armor nga bronze. Grabe. O kini mga igsoon, ang lawas sa iyang bangkaw sama kadako sa likisan sa hablanan o ang uha sa iyang bangkaw may gibugaton nga 7 ka kilo nga puthaw. O nag-una kaniya ang tigdala sa iyang tabing. 7 kilos mga igsoon nga harap. Ang gibugaton sa iyang bangkaw, kanya imagine 7 kilos, ikaw kuno na. Di ba? Imo ka ng malabay. No? Sa umad, di ka 3 minutos ana wala mo surrender na ka kay wala. Kapoy na bukat na. Grabe kung imong tanang mga Isus si Gulayat, gawas nga dako siya, higanti siya nga tao pag sa gubat. Proven and tested na nga many times na siya nga nidaog. So ekspresado na sa pakikaway. O gawas na adunay helmet nga bronze. Adunay taming may sunod adunay armor sa iyang bitiis na apoy bronze. Fully covered siya mga igsoon nga hindi siya madutlan o pakikaway lang nga. Sa mata. Pakikaway sa sundan o sa espada. Tanawa. Hello? Okay, padayon ta. Para nga ito gini masabdan. Kung nag-ingon diri, may barog siya atbang sa mga sundalo sa Israel o iyang gisigitan sila. Nganong di aman mo dinhi. Gubat ay ang inyong tuyo. Na ako sa Kapilistanon, kamo mga salugoon lang ni Saul. Pagpili kamo tao aron makigsangka
kamo mahimong akong sulugon. So, siguro sa una-una ni Gulayat, monili akong buhaton para way ka sa tao. Ay dagan mamatay kung magsangka pa, may nani. Sige, pagpili nila itong tao na maging-away ka na ko. Kung mapatay niya ako, so kami inyo ng sulugon. Apan kung mapatay ko siya, kamo, mo'y mahimo po na mo nga sulugon. Tanawa kuyaw kayo, til mga ikson. Hello? Nagsubaybay ba tatanan? O tanawa, nag-ingon diri. Sa pagkadungog ni Saul o sa tanang mga Israelita, ni ining hagit ni Gulayat, nangahadlok sila pag-ayaw. Pagkadungog ni Saul o sa mga Israelita, no? Iya mga sundalo, nangahadlok sila pag-ayaw. Kung imong sabton mga igsoon, dili unta ni angayan mahadlok ang mga Israelita kay pila na kabisis ginahimong nagmadaugon nila sa mga away. No? Di pang train sa itong mga sundalo na himong imprensado na itong mga sundalo, nindaog nito sila sa mga away mga igsoon. But this time, nga adunay challenge mga igsoon, nga ginganlag Gulayat na hadlok sila. Hello? Isa may adunay mga challenge na kinabuhi ka ng ipanghagit na ba? Ihagit sa kawalan o ihagit sa pagsulay, ihagit sa krisis sa relasyon mga igsoon. Isa may nakasuway nini. Nga usahay murag mahadlok din ka, murag din alas ro ko simbay. Murag mo pansa ko mo bakasyon sa ko. Kaya murag no? Usay mo na mga hadlok ta. Sabat na sa mga Israelites, mga igsoon. Niining tungura, niining panahon na. But, thanks be to God, nga adunay ginganlag David. Hello? So, si David, mga igsoon, nga anak ni Jesse nga taga-Efrata, nga dito magpuyo sa Bethlehem sa Huda, si Jesse may 8 ka-anak na lalaki. Presgat sa paghari ni Saul, si Jesse tigulang na kayo ang tulog ka magulang na anak ni Jesse, mikuyog kang Saul sa panggubatan nga mao si Eliab ang kamagulangan, si Abinadab ang ikaduha, o ang ikatulo mga igsoon si Shammah. Awa, praise God. Ang kamanghuran mao si David. Hello? Praise God. Tanawa mga igsoon. Og samtang ang iyang mga magulang may kuyog kung Saul, si David mag-ulian sa Bethlehem aron pagatiman sa mga kardero sa iyang amahan. Kini si David mga igsoon, wa kini siya inghalin sa about sa war or about sa pakigbattle mga igsoon. Kaya ang trabaho ni David, hello? Ang trabaho ni David, shepherd, magbalantay sa karnero. Wa siya idea mga igsoon sa pagpupot sa sword. Wa siya idea mga igsoon sa pagpakig-away. Wa siya idea. Kaya at this time mga igsoon, he was 17 years old. 17 pa niyang panuigon mga igsoon, ining panahon na. O diri ato padayon ng basa. So nagpadayon sa paghagit si Gulayat. Sunod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Can you imagine? 40 days and 40 nights. Asa naman mo mga Israelita? Naaman ka mo'y Diyos ngayong galangan pinasimba. Sige, pagpili mo sa pag-ikaway ka na ko. Apan, ang una hinuon, ang hari may sumuwi mo yung taga, yes! Gulayat, challenge accepted. Imbis mo dawat unta sa mga challenge kung sa gibuhat ni Saul mga igsoon, nahadlok og mitago. Nya naka-experience o mga igsoon unsay imong feeling, unsay imong bation, unsay imong experience nga naakas kahadlok. Hello. Wala mahadlok na sa nung tao. Magkurog-kurog ka. No? Nya madugay nun, mahadlok na ka tubig, mahadlok na ka sayang. Nya imbis mo doon sa imo si Tonyo,
No? Isa kay Antonio, kana mong iring gamay. Lagi pangalan kanto ni. Imbis mo doon si Mustonyo iring. Imong pagtanong, mura lang. Leon. Huh? Kaya gumikan sa kahadlok. No? Imbis na ikaw, mo doon mo imbis ang toyo ato para tabangan ka. Ang imo mo na para kasabutan. Kaya naalagin ka sa kahadlok. Muna mga igsoon, hitabo sa mga Israelites. Si Haring Saul mga igsoon, o tibuok kasundaluhan sa Israelitas, nangahablok. Imangkang 40 ka adlaw nga hagit ni Goliath. O tanawa? Unya si GC mingon kang David, nga iyang anak, kuha kining napulo kaganta na bugas o napulo ka buokpan o dal-adayon ngadto sa imong mga igsoon dito sa kampo. Isugo si David mga igsoon siya gamahan nga si GC, sige. Pagda dito baon kay gipanggutom na to ang imong mga igsoon. Dali dito baon. O tuon man kay kinilaging anak ko matinumanon, di man sama sa anak karon nga mo tando mo sugot apan sige lang tando pero way sugot-sugot. No way di mo tuman. No apan kini si David mga igsoon sa pagsugo sa luhan. Pag tando niya sugot ayon. Dili kay mingon nga o lagi pa pero unya na lang humanon sa kuri. Wala ni baon niya na lang. No? Wala. Nisugot kinan sa mga igsoon. Huwag tanawa. Dala usap kining napulo kaharinang kiso ngadto sa Pangulo. Padadaan pa sa Saul. Tanawa. O nga po, no kaganda nga kiso ngadto sa Pangulo. O susiha, unsa may kahimtang nila. O pagdala usap, nganhi bisag unsa gikan kanila. Karon si Saul ang imong mga karon si Saul asa na ni ang imong mga igsoon ug ang tanan kasundaluhan sa Israel adto adto sa walog sa ila nakiksangka sa mga Pilistihanon. So nagtuo na ning si GC mga igsoon ang amahan ni David na binadab siya mga igsoon nga aduna nay na-conquer ang mga Israelites. Kaya sige pagdasa kung sa'y na dito dali ko ari. Apan diri mga igsoon atong mabasa. Sayo sa buntag, ipabantayan ni David ang og laing tao ang mga karnero ug giandam niya ang mga balon ug milakaw siya sumala sa gisugo kaniya ni GC. Miabot siya sa kampuhan sa mga Israelita sa diha na ang mga kasundaluhan na nagpaingon na sa paggubatan ug nagsinggit sa gubat. Ang mga Israelita o ang mga Kristiyanon pulos na andam sa kumbati. Wala andam na ginilita kayo. Praise God. Andam na sa kumbati ng mga Pilistihanon. O niya, kidilin ni David ang iyang dala sa tigbantay sa mga utang o binagan sa ngadto sa kasundaluhan aron maghimamat sa iyang mga igsoon. Samtang nakigsulti sa kanila ang kampiyon sa mga Pilistihanon nga si Goliath nga tagagat mibulag sa pundok sa mga sundalo o nanghagit na usab sa mga Israelita. O si David nakadungog kaniya. Tanawa, pag-adto ni David mga igsoon, paghatong niyang baon sa mga igsoon, samtang nga migawas na po mga igsoon si Goliath, kinsay isog! Gawas! Wa bining gawas mga igsoon. Puro na nga hadlok. Di sama itong istorya sa kanto-kanto nga, sige, kinsa may isog ninyo diha? Sige, pangkuan, sige, panukiliw, kahubog na, kinsa isog ninyo diha? Halos lang silingan, kipang hakita. Kamu, kanapalaya diha, kanda ko, kinsa isog na, gawas. Ako'y paggawas na mga igsoon. Ako isog ka naman. Kinsa isog, pero way labos na kabati. Way labos na kadungog. So, lahi mga igsoon sa manirigang David. Pagkanungog ni David mga igsoon, kagulayat nga, gihagit ang mga Israelita, ato ning subaybayan yun. O si David nakadungog niya sa pagkakita sa mga Israelita kang Goliath, nagahadlok silang tanan o nagpalayo kaniya. Samtang ay ang si Goliath may nagpaduol-duol ni sa kampo sa mga Israelites, ang mga Israelites sa Badi Rumil nag-anong-anong sa atlas.
nag-anam-anam, uswat, nag-anam atras, mga isip kinagatlok lagi. Wala, kita yung unang mapatay ani. Dagan, sige, panguan, tantangan sinilas, dagan. Praise God. Okay, o mingon si David. Tanawa ha? O mingon ang mga isnita nga ito sa usa-usa. Nakita ba nimo ka ng tao nga nanghagit ka na to, ang makapatay kaniya gantihan sa hari ug dagan sa lapi, o kapasawa niya ang iyang anak, o dili pagayon pabuhison ang panimalay sa iyang amahan. O mingon si David sa mga tao nga tupad kaniya, unsa kadtoy iganti sa tao nga makapatay ni anang Filistihanon o makaluwas na sa gikan sa kaulawan. Wala, exciting na si David. Nangutan na. Advance thinking ba? Advance mag-isip. Si David, imunanin ang mga anak sa Diyos. Hello? Advance mag-isip sa positive ba? Dili sa negative. O say, kita mag-Kristiyan, advance mag-isip pero negative. Di lagi ka kapasar, bugo magmuka. Di lagi mo kaya lagi. Huyang ka. Pero si David lahi, advance sa mag-isip pero positive. Nangutan na bisa, unsay ano sa i-premium kung mapatay ng tawhana, kana nga Kristiyan, unsay premium. Excited na si David. Ingon tukupan sa ito mga sundalo na ihatag ang iyang asawa, i-premium ang iyang anak. Mo iyang masawa. Niya papuison, dili papuison. Tibuok niya ang panimalay. Grabe mga ikson mo ni. Excited na kay si David. Kung tanawa. Kung nag-iyon sa Valley City, kinsa ba kining dili mo tuog Dios nga Filistihanon nga nanghagit sa kasundaluhan sa Dios nga buhi o gisultian siya sa mga tao may tungod sa gandi nga ihatag adto sa mga tao nga mo'y makapatay kang Goliath. Si Eliab ang kamulugan niyang igsoon nakadungog kang David nga nakigsulti sa mga tao ug nasuko pag-ayo si Eliab kang David umingon nganong miatay ka man kinsa may gibinda nimo sa makalero dito sa kamingawan nasayod ako sa imong pagkahabugiro o sa kadautan sa imong tinguha miani ka lamang aron sa pagtan-aw sa guba. Ang pinakamagulangan grabe. What do you mean? Fighter na ikson ang magbuwang ni David, ilang kamagulangan. Alam na po nag-away mga ikson. Apan ining panahon ang may talaw. Apan sa pagkadumog ni David nga si David mga ikson murag na challenge accepted. Mura po siya na. Naakuan siya ba? Mura siya nahadlok ba? Nabalaka ba? No? Kung unsa na kasi mong nauna mga ikson, nga iya na mag-inong-inang si David nga, kaysa may imong gibindan nito sa kaniro. Mas concern pa man sa kaniro mga ikson, di ba sa concern sa pagkigaway? Kung saan na mga Kristohanon, nilay na noon makakuyong sa rapture ba din kibin, di na noon malangit, kadagdagan kayo, di nung nahunahan din sa mga butang sa kalibutan. Manadagan kaya nga, o dili kasimba, dagang katarungan, dagang hinungdan, no? Kaya dagang ginahuna. No, mga butang sa kalibutan. Muna ang una-una ibis, ang iyang una-una pagpakikaway, dito naman inos. Kaysa may imong gibindan dito sa mga kanilo, basig mga wala to. Huwag man sa mga una nga ha. Mian niya baka pa imong mintabangan para mong daon-tawag yun. Ang iyong una lahi, mga ikson, tanawa. Di ato ko na pagpakan ng Ginoo. No, grabe si inyo mga ikson. No? Nya iya pang giingnan si David nga hamugiro. Hamugiro ko nimo. No? Nya kinsa may gibinan nimo sa pagkarintos kamingawan, nasay ako sa imong paghamugiro sa kadautan sa imong tinguha, mianin lamang ang sa pagtanaw sa gubat. O si David mingon, unsa may dautan kong nabuhat. Igo lamang ako nga nangutana og mitalikod si David og nangutana na usab sa lain og hapon ang gitubag nila kaniya. Ato na po si David sa laing ng mga sundalo. Nag-extra. Ano ba yung isang may tawanan ni nagkakitagit? O dito, human makabati ang mga tao sa gisulti ni David, gitaho nila kang Saul, o gipakuha ni Saul si David, o si Saul, giingnan ni David, dili kaangay pabalaka, kay kining imong sulugoon, mo'y makigsangka ni ining Pilistihano. Hala.
Muna ni ron nga ang tulo ka managsuon mo'y warrior, mo'y fighter, mo'y anan og gubat, nga ang ilang kamanhuran nga si David, way ta experience sa gubat, karnero lang ang giatiman, muna hindoy makig-away kang Goliath. Can you imagine? Nga nga doon ni pag-imusugot ang mga igsoon ni kay si David lagi, ang diriis pa. Kung magbase ta sa legal mga igsoon, ang makatrabaho gani, ilang edad? 18 ang makatrabaho. So kining 17 mga igsoon, kung nabay mo dawat ng mga factory nila, mga kumpanya nila, pwede makasuhan. How much more kung gubat na hisgutan? 17 anyos, walay kasinatian sa makig-away, mga igsoon na mo'y makig-away sa eksperensado na nga tao. Kung atong ibase mga igsoon siguro comparison, murag ato ng pick-on na ako ang kumingking. Kaya murag kining aming mga igsoon. Kung sa mata sa tao, wala 2% nga si David nga mundaog. Kaya wag experience, wag porsyento si David mga igsoon nga mulampo sa iyang pag-accept niya sa challenge mga igsoon. Pwes ka ni Goliath. O dire, padayon na itong basa mga igsoon. Pwes ka? O si David, giingnan ni Saul, dili katakos nga makik-away ni anang Pilistihanon, kay bata ka pa, samtang siya andad na sa gubat, sukat pa sa iyang pagkabatanon. Tawa, discourage ko. Negative mga igsoon ang gisulti ni Haring Saul at kang David, dili ka angay makik-away, wa kay angay. Dili, umats. Mapili lang ka. Tanawa mga igsoon, nawa. O diri apan si David mitubag kang Saul, kining imong sunugoon magbalantay sa mga karero sa iyang amahan, o kung may leon o uso nga mo tukop sa usa ka nating karero, kukdon ko kini o punalan o agawon ko karugikan siyang baba. Kung musumbalik kini kanako, gunitan ko kini sa bungot ug patyon, napatay sa imong sunugoon ang mga leon o mga uso o kining dili muto o Diyos na Pilistihanon, may sama kaniya kay iya manggihagi ang kasundaluhan sa Diyos. Awa, ila lang yan estimate mga igsoon si David. Kay underage palagi, bata palagi. Pero sa tinud anay, daghan na napatay si David nga mga uso, mga leon. Yang iyang gamiton mga igsoon, walay armas na gamiton, walay kutsilyo, walay espada, walay nagiban kundi ang kinilang Diyo mga igsoon. Praise God. Grabe. So, ang nagkarindot aning David mga igsoon, humble magod. Mumuli nindot sa mga taong humble, dili mga taong hambog. Mga taong humble, suminit mga humble mga igsoon, di kini magpasyatot sa ilang mga kalampusan sa ilang mga abilidad, hilom-hilom na rin, pero laong kanindot. Sekreto rin mga igsoon, di kini manghambog, pero once nga imo nang praise God, halilahagiton, di kini mo atras. Unlike sa mga tao nga, balong palandaan, hambog na kayo. Balulti palandaan, hambog na kayo. No? Sinulutan palandaan, wala, hambog na kayo. Apan waday kabuka. Apan kini si David mga igsoon, hambur na kaistanan mga igsoon. Praise God. O padayon na ito basa, gamay na lang. No? Kaya para ginato ni masabtan. Napatay sa mong sulgoon o diri, o binugang si David, giluwas ako sa ginuugikan sa kuko o bakpa sa mga leon, o sa mga uso pusa, luwason, usap ako niya, gikan ni ining Pilistihanon. Ang nakanindot ng mga igsoon, kang David, iyang i-acknowledge ang Diyos. Iyang i-acknowledge ang Ginoo nga mo'y nagluwas kaniya sa mga uso sa mga leon. Wow! Mingon si Saul kang David, lakaw o panaligdan kaunta. Panaligdan kaunta sa Ginoo. Unya si David, gipasulog ni Saul sa iyang kaugalingong bisti sa gubat. Gipakalo sa iyang helmet nga bronze o gisulubag pisti alang sa gubat. Gitaki ni David ang espada ni Saul, apan naglisod siya paglakad kay wala man siya maanad niini. Hello?
Lisod kay noy. Sulong na ka, wa ka maanad. Ang imong dahil stick lang. Kahoy lang nga para pang kuan mga isun shepherd. Ble! Ule! Stick ra. Ya, pasulubon ka mga igsoon sa burunsi niya. Kuan pa sa gubat mga igsoon. Kay manan sa gubat na napay espada. Agoy. Pagsuway lakaw ni David mga igsoon, di naman nun siya katikap. Kaya tungos ka buka. Sa di ni magsilbis ako. Iyang gihubo mga igsoon, iyang gihukas. Iyang gihubo. O tanawa din mga igsoon. Unya, gikuha niya iyang sungkod. Ha? Mingon si David kang Saul, dili maayo nga magsulog ako ni ini kay wala man ako maanan. Busa, gihukas kini ni David. Unya, gikuha niya iyang sungkod o nagpili siya 5 ka buok batong hamis dito sa suba o iya kining gisulod sa iyang buntil, dala iyang lambuyog o biduol siya kang gulayan. Samot kanang dili mas anong away mga igsoon. Kaya nakig-away kang gulayat ang bronze, helmet, diri kahimanan. Sinya 57 kilos, siya napay sword nga 7 kilos, napay taming mga igsoon. Nya si David wala gi hapin. Ang dala pag mga igsoon di pag sundang. Bisag untag kanang latong kuan, kanang bulo pa pangkuna. Kaya murag na yung possibility kasi matsambahan. Ang bulo ba? Guna. Ang dapat ni David mga igsoon, stick na, sungkod na. Sungkod ni Madirsok. No? Pangkuas ng liro. Murag dala ni David. Sabot mga igsoon nga wagi porsyento mabudaw. Pero sa paglugsong ni David mga igsoon, praise God, ito na survali. Praise God, nagpili siya mga hamis nga bato. O nakakita siya 5 ka bato mga igsoon. O iyang gisul siyang puntil nga tuwa dito mga igsoon ng iyang dili tirador ha. Kay tirador ano tirador. Sa unang panahon lang po yun. Ano? Wa pa yung klaro din ang makaigo ba? Kaya ano naman pagkaktuyo ko. Itong tirador ka. Labi na sa lang igo mo yun. Inilang mo yung mga isuno ay klaro. Tanaw ha? Ato na yung padayon nun. Sige, sobos. Gamay na lang. Hapit na yun. O diri mga igsoon. Onya, giingnan ni David si Goliath. Binuon ka kanako, dala ang imong espada o bangkaw. Apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang Dios na kasundaluan sa Israel nga imong gipasibadan ni ining adlawa. Ni ining adlawa. Ang tanang ningon ni ining adlawa. Igatugyan ka kanako sa Ginoo. Grabe ka. Positibo ni David mga igsoon. Ni ining adlawa igatugyan ka kanako sa Ginoo sa meaning mapatay ko niya mga igsoon. Naguna-una gisa nga mapatay ko niya sa Goliath. Despite sa iyang gidakon, despite mga igsoon nga anak siya gubat, despite nga protected sa mga igsoon tanan, BPS, diritiyan mga igsoon, dughan, ulo, diri sa iyang ulo mga igsoon, praise God, protected siya. Apan, yung nauna ni David nga, iyang yung mapatay. Praise God. Kung sa'y ibuhat ni David, kuha to ang iyang bato mga igsoon, butang siyang lambuyog. Praise God, kung iyang atuyog mga igsoon, sa ngalan sa Diyos sa Israel, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob. Praise God, iyang gihunat ng sunang lambuyog, ug iyang buhi ang mga igsoon. Praise God, ug siyang pagbuhi. Nahibawa ba mo? Nasay ba mo diin parte sa lawas ni Goliath na ito? Mura to'y part siyang lawas may isun nga walay cover. Ang iyang agtang. Kaya lisun magkupinay agtang may sumapil ang iyang baba. Di na siya kita pagpag-igaway. So siguro, yung ilong yung baba kitabunan mga igsoon, diri yung uo kitabunan. No, parang initik pa sa espada mga igsoon. Parang siya muunto lang, sa madri sa uo ni Pajunjun, muunto lang. Kaya lagi,
agtang mga igsoon wala may tabon. Praise God sa pagpuwi. Praise God ni David mga igsoon sa lampuyog. May yung pagkalubong sa bato sa agtang mga igsoon ni Goliath. Praise God, pagkaigo sa agtang mga igsoon, praise God, hallelujah, natumba si Goliath mga igsoon ug didto gitiwasan ni David. Atong pagpakan atong daigo ng Ginoo mga igsoon. Dahil kung Jesus, hallelujah, atong pagpakan ng Ginoo. Praise God, hallelujah, dahil kung Jesus. Anaw, mora gini mga igsoon ang akong ikabilin. Praise God, na minsay karong adlaw. Matag usa ka nato mga igsoon. Nga diin, praise God, hallelujah. Saan niya? Lingi ay mong katapat di. Lingi ay mong katapat. Kaya mo nilisod ka mga igsoon nga atong magkuha. No, nga din nato kuha ang pagtagan. Lingi ay mong katapat. Tutupig yun. No? O ingna siya. Don't underestimate what God can do through you. Don't underestimate what God can do through you. So ayaw i-underestimate mga igsoon unsay mabuhat sa Dios tihali mo. Hello? Praise God kay ang Dios mga igsoon. Praise God muna atong mabasa mga igsoon sa Korinto. Nga gani siya pagpili mga igsoon, wa siya magpili sa mga taong dungganon. Wa siya magpili sa mga taong mga igsoon nga tag-asog mga naabot. Wa siya magpili sa mga taong dato mga igsoon kundi sa mga taong kabus, sa mga taong yano mga igsoon aron pakaulawan ang mga maalabon. Praise God pusa. Don't underestimate what God can do through you. Praise God, dili na to i-underestimate mga igsoon unsay mabuhat sa Dios diri nato. Bisag unsa ta ka-less sa atong pamilya, bisag unsa ta ka-ubos, bisag unsa ta ka-pobre mga igsoon, bisag unsa ta ka-lesson, pwede tang gamiton sa Ginoo. Siguro sa imong pamilya, praise God, na praise God, maingon ko nga murag nadawat nimo or murag praise God, na-apil na lang ka mga igsoon nga gikan siyang pamilya, puro bisyoso, puro sugarol. Puro, praise God, ingon pa, puro palahubog. But don't underestimate what God can do through you. Siguro sa iyong pamilya, gikan mo sa pamilya nga lisod. Inyong pamilya, grabe yun ka, lisod mga igsoon, grabe ka pobre. But I declare faith this morning mga igsoon, kadiin ayaw limitahi ang gahom sa Dios na mabuhat yahin mo mga igsoon. Pwede sa inyong kalisod, sa inyong kawaladon, ikaw ay gamiton sa Ginoo para mo panalanginan, para mo asenso, para ka, praise God, hallelujah, madunahan. Atong nahin ko na ito pagpaka ng Ginoo mga igsoon. Praise God, so never underestimate what God could do through him. No? Pwede na ito mag-negative si David mga igsoon because he was 17 years old. No? Nining panahon na. He was not old enough mga igsoon to be recruited in mga igsoon in the army. Di pa siya qualified mga igsoon kay di city pa siya. Apan nasayon siya na diin ang Diyos dili niya malimitahan mga igsoon. Once nga mugamit kaniya, once mugamit sa tao mga igsoon, ang Diyos di nato malimitahan mga igsoon. Atong daigo na ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Yes! He was not a soldier. He had never fought a regular battle. He fought with animals, but he never fought a battle. But always remember mga igsoon, this was the first battle he fought, and he took on the biggest challenge. Usay-usay sa kong kinabuhi. Murag makaingon ka ba nga, murag grabe naman yung challenge, murag grabe naman yung pagsulay, murag grabe naman yung problema, murag grabe naman yung kakuladon, murag makaingon ka ba nga, murag pildi na kita na, murag di na kita makasukol, murag di na kita mo daog.
But I encourage you today, by the word of God, don't underestimate what God can do through you. Siguro, sa imong pamilya, ikaw ra ko sa nangalagad sa Ginoo. Ug salamat sa Dios kung ano na may mga kaigsunan diri nga nahimo nang gigamit aron madala ang pamilya sa tilan sa Ginoo. First God, we thank the Lord. Siguro sa inyong pamilya murag wala kay professional. But praise God, I declare faith today. Gadiin, praise God, hallelujah, ang tunglo mga igsoon, gadiin wala may nakahuman sa pag-eskwela. Apan, praise God, pinagi sa pagtuog sa pulong sa Ginoo. I do believe mga igsoon nga ikaw karon, praise God, ang magputol sa moong curse mga igsoon, ug ikaw ay gamiton sa Ginoo nga daghan ang ma-encourage gikan nimo na ikaw nangalagad sa Ginoo. Praise God, ikaw ay gamiton sa Ginoo na din mapadalanginan ang imong tibuok ka pamilya. Yes, don't underestimate what God will do and can do through you. For all you know, you are the one, praise God, hallelujah, nga diin agi ka sulupan o Kristo. You are the one mga igsoon nga din nakahasayog ka, nahibalo ka nga din aduna na kay kahum nga gipakunsab sa Ginoo diha. Kusa di ka ngayon mahadlok. Kay kung sa tawhanon lang may igsoon si David, yes, angay sa malisa, angay sa mahadlok, angay sa mga igsoon nga ma-intimidate. Bumikan siyang physical nga bahin mga igsoon, pero wa siya magtanaw siyang kaugalingon kundi ang iyang gitanaw ang iyang Dios. Musa sa itong pagpangalagan sa Ginoo. It doesn't mean nga Brother Junior, Brother Henry, Brother Marjon, mga ligon sila nga sa physical nga bahin, pero magkaingon sa nga ligon sa pagtuo, dasi kanoy, no? Praise God. Hallelujah, wala ni magbase sa itong physical nga appearance. Wala ni magbase na igsoon sa itong mga kahibalo, pila na ka-versikulo ang atong na sa ulo mga igsoon. Or wala siya magbase nga kita mo igamit mga igsoon diri sa pulpito. Praise God, number 1 atong una-unaon nga ang atong gisaligan dili ang atong kaugalingon kundi naa ang naa sa sulod sa atong kaugalingon mga igsoon. Praise God, hallelujah, ang atong gisaligan. Praise God, hallelujah. Ug mahinungdan daghang mga tao karon nga puno sa bisyo. Apan gusto nga mausap, gusto mabag-o, apan dili makahimo. Kay daghan kay mga babae. Hello? But proven and tested rin nato mga igsoon. Nauna sila, mausap ang ilang reliyon, mausap ang ilang simbahan. Muna nga, until now, nagpabiling sila sa bisyo, nagpabiling sa dili maayo. But ang Espiritu God alang kanato mga igsoon nga ato tong gisit aside atong isalikway ang maong relihiyon ang maong simbahan atong gidawat ang Ginoong misunod ka sa Ginoo ug muna nangabag-o taron nangausab ka karon mga igsoon. Praise God, pinaagi, praise God, hallelujah, sa gahom sa Ginoo. O nag-ingon last mga igsoon sa Zechariah 4:6, nag-ingon, not by might nor by power but my spirit, saith the Lord. Dili pinaagi sa akong kusog, dili pinaagi sa akong gahom, kundi pinaagi sa iyang espiritu. Nagaingon ang Ginoo mga igsoon sa atong pagpangalagan. It is our own mga igsoon na strength. Dili sa atong kaugaling kusog, dili sa atong kaugaling gahom, kundi pinaagi sa iyang balaan nga espiritu. Ug karon mga igsoon, nasayod ang Diyos nga daghang mga Kristohanon karon nga nagatubang og mga dagkong babag. Hello? Praise God, hallelujah. O kini nga babag mga igsoon dili kini nato malagpasan. Di nato ma-overcome mga igsoon without the Spirit of God. Only the Spirit of God mga igsoon nga di nato ma-overcome, atong malagpasan mga igsoon. That's why, praise God, Zechariah 4:6 mga igsoon nag-ingon diha, not by might nor by power, but by the Spirit, saith the Lord. So nindot unta ingon ana mga igsoon ng mga Kristohanon.
Nga diin sa panahon nga maluya, sa panahon nga manghina, sa panahon nga madiskaris, sa panahon nga mabugnaw, sa panahon nga daghang problema, sa panahon nga daghang pagsulay. Praise God, hanggang walay laing ilhon nga Lord. Ikaw ang hinungdan Ginoo nga madasig ko. Ikaw ang hinungdan Ginoo nga malikon ko. Ikaw ang hinungdan Ginoo nga magmalipayon ko. Ikaw ang hinungdan Ginoo nga magapadayon ko. O labaw sa tanan, ikaw ang hinungdan Ginoo nga magpadaogon ko sa tanang problema, sa tanang pagsulay, sa tanang gubat na ako na tumalong Ginoo. I'm sure nakasiguro ko Ginoo na mulaog ko pinaagi sa imong tabang Ginoo. Atong dahil ko pagbagan ng Ginoo mga igsoon. O pwede ba lang bumalog ka mga igsoon? Samta maghatag ko ilustrasyon karon. Praise God, hallelujah. So doon mo ako ihatag ilustrasyon mga igsoon. Just be sensitive mga igsoon. Paminaw ako niyong palihog. Akong ikinhanglan yung atensyon mga igsoon. Kisay nakaila din yung mga igsoon ng drone. Kaila ba tatanan ng drone? Wala. Okay, sa mga wala makaila, kanang drone mga igsoon mo nang ipalupad nga dunay kamera. No? Nga diin ang tanang area mga igsoon sa mga location o sa mga lugar, makuha gini ang mga igsoon. No? Kaya dunay kamera. Kisay nakaila din yung kanyog kuan, charong tanang kaila sultan kuan mga igsoon. Kanang itag vacuum cleaner. Kaila ba tatanan vacuum cleaner? So, ang panahon karon mga igsoon nagka-high-tech. I hope yung anay sa mga Kristohanon. Nga doon ay vacuum mga igsoon nga usa sa itong pastor nga sa iyang birthday, ginagluhan siyang anak. Usa ka vacuum mga igsoon nga diin mo'y maglimpyo sa ilang sala, maglimpyo silang kwarto. Nga kini nga vacuum mga igsoon, pwede nimo nga imo lang ipa-operate nga walay tao nga diin magkubot. No? Pwede siya sira mga igsoon maglimpyo sa tibok nimong kwarto, sa tibok nimong sala. Praise God. O dili sa siya kuyaw nga masunog kahit sa trouble man eh. Wala mo ni mag-on sa kuryente may samtang siya nag-function. Limpyo mga igsoon. Wala, limpyo. Nya, kini nga, vacuum mga igsoon kung adunay lamisa diha, adunay lingkuranan na mga igsoon nga, murag mabangga siya, automatic ni siya nga mulikay. No? Maka, kita siya adunay sensor mga igsoon nga adunay obstruction, adunay nakababag kaniya, mulikay ni mga igsoon ug magpadayon ni limpyo. Sige limpyo mo. Sige limpyo mga igsoon. O nakanindot ni mong vacuum cleaner mga igsoon, samtang malubag na siya, at kung siya mga igsoon, automatic, mudikit siya dito sa charger, Brother Terence. Nga katong charger, gisaksak na to daan, o sa iyang likod, adunay, positive o negative nito nga, iya lang ipaduol mga igsoon ang iyang buko-buko, automatic mga igsoon masalpak, automatic siya mag-charge. Hello? O kinay mo sa kadron. Na-witness din ako mga igsoon kay during the time ni ari ang missionary. No? Sir Jeff Mallory, naka-witness. Upat sa atong mga estudyante ng Bible School, mga kaigsoon na ba naka-witness. Nga grabe. Nagdala sila direct drone mga igsoon kay ilang ipalupad, ilang itanaw mga area mga igsoon nato diri. Og samtang nagpalupad mga igsoon, praise God, ang nag-operate dito katong dalan ng kabatanon, ako yung istorya. Ako yung giduol mga igsoon og niadto ko. Nag-operate sa mga igsoon og dito na dito sa maong screen, nakita gid mo ang area mga igsoon, nakita ang dawis, nakita ang dagat, nakita ang ruro. Nya, mato pa rin ang ipangutana, 10 kilometers pa din so. Hangtod sa 20 kilometers ang abuton sa drone. Itanaw dito ang yan nga, Brad, pa right, Nay, magandang pizza.
right rod sa Golden Sun. Ang motor iya dingi operate agi pa to right. Kita gi mga igsoon ang Golden Sun. Ngiduta sa bus. Di yan ang giingnan to si Sir Jeep nga mayroong magandang beach dito. Sir, doon sa mga 1 kilometer lang from here. Grabe. Tihaw kay mga igsoon, anak na siya ko. O ang akong na surprisahan mga igsoon, katong drone, tanaw ha? O normal ang hangin, o dili lang bagyo, magsuruan ay bagyo. O normal ang hangin, o normal ang hangin. Makasugakon siya sa pag-abante, makasugakon siya sa paglupad. O ang napakanindog, nga katong nga drone, kung maglubat to siya, anytime nga mubalik yun sa mga igsoon sa nag-operate niya. Bisan pa ang nag-operate niya mo dagan, automatic mo sunod. O dili ito mga igsoon, mulupad ang maong drone nga pananglitan. 1 minute ang iyang trabilon gikan sa nag-operate niya. Nga, mulag pa siya 2 minutes na ay ang iyang nga kailangan maabot, nga mo exit pa. Nga di makabot siya. Dili yun mga igsoonso. Nakahibaw ang drone mga igsoon nga 3 minutes na ko nga padung lubat. Nga 3 minutes na po ang akong biyayon padung sa ako ang operator. Kinahangan na kumuli. Hello? Nakuha ninyo? Muna ang drone karon mga igsoon. Pero grabe ka high-tech. Na automatic mo pauli mga igsoon. O samtang maglubat na siya. Unsa kahap mga igsoon mo ni-apply sa mga anak sa Ginoo. Kung kita mga Kristohanon mga igsoon nakabatyag na taglubat, kung nakabatyag na tagpanghina, kung nakabatyag na tagkaluya, kung nakabatyag na tag-discouragement mga igsoon, unsa kahap kanindot na dili na kadasigon, dili na kasubuon, dili na kaignon mga igsoon, na balik sa imong mabubuhat, balik sa Ginoo, magpa-recharge nito sa iyang presensya, mag-recharge nito sa iyang Espiritu. Kapan sa tusay, nga usahay ka na itong mga Kristohanon, usahay ka na itong mga anak sa Diyos. Nakaibaw ta sa itong status nga lubat na ta. Nakaibaw ta sa itong status nga discourage na ta, weak na ta, nanghina na ta mga igsoon. Apan ato lang akong tugutan nga magpahilayo ta sa kalayo sa presensya sa Ginoo. Ato lang akong tugutan mga igsoon nga magpalayo ta diha mga igsoon sa halaran. Press God, aron ta ma-revive, aron ta ma-recharge. Ato hinuon mga igsoon, ipalayo pa ang atong kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo. No. Karon mga igsoon, samtang nakabatyag ta, nga diinugan na ta, discourage na ta, naluya na ta, nakinahanglan ta, og charge mga igsoon. Karon ang panahon nga automatic ta. Praise God, hallelujah, mga Panginoon. Automatic ta muadto, mapacharge ta balik mga igsoon diha sa presensya sa Ginoo. Ato ka ng bungkagon kung sa mga babag mga igsoon sa atong progress sa pagpangalagad sa Ginoo. Ato ka ng bungkagon kung sa mga babag mga igsoon kaniin praise ka nakapahina sa atong pag-uswag, sa atong paglampo, sa atong pagtubo niya sa pag-alagad sa Ginoo. Ato ka ng bungkagon mga igsoon